Welcome sa atong Palimay Drama. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama, magbasa sa ako og mga comments, no? Kung kinsa tong gustong mag-comment diha, shout out na mo, comment para mabasa na to sa sunod na to nga video. So sugdan na nato karon atong pagbasa sa atong mga comment, no? Atong basahon si Danny Lopez. Salamat idol, nice drama. Salamat kanimo no, Danny Lopez. Salamat sa pagbasa idol, nindot kayo imong mga drama, lingaw jud mi. O kang Gian Pidil, salamat sa bagong upload dol. Salamat kanimo Gian Pidil. Marites Toso, lingaw kayo milod sa mga drama o salamat sa pagbasa. Kang Wiomi, salamat sa pagbasa sa pag-upload sa bagong drama loads. Oh, salamat idol, nabasa jud nimo. Kang Tuso Uling, salamat, napansin jud among mga shout out idol, salamat. Salamat kanimo. Tuso Uling, Kang Pidil Kudas, salamat kaayo Lods, more power. Salamat kanimo no, Pidil Kudas. Kang James Katanis, salamat pagbasa dol, lipay kayo mi og nindot imong mga gi-upload. Salamat kanimo James Katanis. Kang Ricky Sanchez, lipay kayo mi idol, nabasa jud nimo. Salamat kanimo Ricky Sanchez. Ug kang Tommy Torres, lingaw ako sa mga drama, shout out ko si Amy Tommy. Ito nga taga Baguio City. Salamat kanimo no, Tommy Torres, salamat kayo. O kinsa tong gustong mag pa-shout out diha, comments nang para mabasa na to sa sunod na to nga video. O ato nang sugdan ng atong drama. Salamat kayo. Ako si Bea, ginaingon, mahal ko kayong akong bana. Usa dili ko kitsyalo iban, bisan unsa pa'y mga katalagman nga mahitabo. Sa unsa ba bisita da di Boss Lester rong gabi O ma, muna sulti ni Kauriko na ko ma, og sugton ko dayon siya. Kidako kay ko gusto anak niya uy. Di pa'y manggani ko nga iyaw yun kong pamisitahan o ligahan o niyas iyang gugma. O kada doos Lester buotad ba da? O diya doon ay nindot ka trabaho. Pero sa akong nahibawan, may uyab naman na siya. Oy, klaruha siya na, oy, basig kalingawan ka lang anang tawhana. Ma, Mauna, busa klaruha daan, una ka mahinayak og sugot niya. Mao ba? Nagbuwag na di ay mo sa imong uyab. O manan, milarga man siya sa Manila. O dito nakauyab siya og lain. Namamdos siya sa iyong uyab. O mauto nga, pagbalik niya nga, dako na utian, ako na lang siyang gibuwagan. Gusto man ko unta siya nga magpakasal na ako. Kaya galikayan man siya nagpamabdos niya. Uy, kaya bagod niyang pagkababay. Laing laki ang nakapaborot niya nga ikaw may himuon niyang amahan sa bata nga dili ikaw ang amahan. Karoon nga nasayod ka sa tanan, ma. Okay ka na nga magkauyab mi? Ha, ma? Ako na ba siyang gisugot, ma? Nagmama ka naman gani, na okay na lang. Pero Lister, kung tinuod ka kang naigugma sa akong anak, may akong gusto nga pakaslan ni mo siya, kay nagmama naman siya ka. Oo, lagi. Pero ang ako, basig imo lang pamabdusas biya, ha? Basig manimaos kas kibuhat sa imong uyab dyan ni mo, niyang akong anak ng imong Oy, panimaslan. wala sa kong nahuna ng ma. Pagtarong ko yung sa magyod. Magmaman lang Oh, mas maayo. Nagkagusto mangugos imong anak, ma. O garong matuo ka. Sa labing madaling panahon, magpakasalin mi.
Talagid ka. Busa, mabuhat ko lang tanan. Diyan mo. Lami adi ay, oy, diha na lang ka ha, lami man di ay. Ayaw mo transfer pa rin. Akong didihon. Ayaw. Agay ka lami. Lester. Alibi, alibi. Ako na ko ano. Dasi imo ha. Ay, time out, oy. Ha? Magpa-pause ako. Ano pa ba? Naya lang ha. Kini. Sakit ba ya? Ingon sila. Kini. Agay. Lester, sakit. Intano. Maupanak. O ma, sakitan noon maoy. Ala, parihas gyud tanak. Kung mauna, pariha di ay na si Lester ni aning papa nimo. Dako unya taas. Swerte ka nak, kay husto sa kidakon o gitas unang imong nabana. Swerte ka ni Lester. Naanak, nakaluto na ko daan para sa among panihapon unya ni Dong Lester. Nagluto na lang kong daan, aron inig-abot niya inig kagabi eh. Mo diretso na dayon may panihapon. Hapit ng mungit-ngit. Maligo kong dali-dali, uy. Aron inig-abot niya, humot na ko. O kining ako ang una na kong ipakapon sa kupana. Ya! Ah, Day, ya! Diyos ko, tapit ko Day, matakil yung ko bata, Day! Si Lester, Day! Ha? Hala, si Sidro manong nagtawag na akong gawas. Ya! Ako ko nang bana. Nasa di akong bana, uy. Nadisgrasya yung bana, Day! Oh, Nadisgrasya, kimaniyo niya motor! Diyos ko. Si Lester ko, no? Nadisgrasya sa gimaniho niyang motorsiklo. Tinuod ba ning imong gisulti, Tinuod Sidro? tao na dayo, di ba himong binuang tao ang istorya? Di ko tao kay Minister, gusto ta na dayo na ay paglangan niya, tuwa to sa ospital. Tana, Sidro, Diyos ko, walang untay daw tang nahitabo sa akong bana. Walang unta. Nalita lagi tao na, kaya abi ni mo, latayan bises na kontra, kung pa siya natumba tao, tapos mag-siya iro taon, nya, natumba yung motor, litayan siya na kontra. Asang ospital na siya gida. Asa si Dro? Lester? Lester, dong. Tingog, dong. Ang imo ramang tiilang naputol. Di ba di mong dila? Ay, kanang, sa balik kayo mo yung panimuot, eh. Ay, painom siya tambal doktor, matos pa doktor, inotel lang siya kay putol naman niya ako katiil. Di man ako igsapayan nga mainutil siya. Ang importante nga, ang buhi niya. Ang importante nga buhi siya. Nakatawag na talaga. Tungod kay mahal ko kayong akong bana, si Drew. Biya. Api ka lang yapon, day. Uban ako. Ga-inotel naman ko. Putol naman ang duha katiil na ko. Yes, tong uy. Happy ko uban nimo kay mahal ta kaayo ka. Og wa ta maglisod sa atong pagpuyo. Grasya gihapon nga naputlan ka. Kay dako man kag nadawat sa pag-ibig. Og dako sa dag imong nadawat nga pabaon sa kompanya nga imong gitrabahuan. Gani, nanatid ako nga sari-sari store sa tumbay. Mabuhi na ta ini, uy. Uban sa ato unyang anakon. Sunod buwan na ba ako mga anak dong? Salamat, day. Nga wa dyan ka mausab. Sa imong pagtanaw na rin ako. Salamat dyan kay day. Dido? Ay, Uy, ikaw maganing kalit nga may babagsdan. di biya. Tuod ka ng anak ba? Ni gayon na. Nya? Ibaw ko nga gidlaw ni ka sa lawas nung kalipay nga wala mahatag si mong bana diyan ni mo. Huh? Sugtan ako day. Ako yung lipay na mo. Dugay na kay kung naibog ni mo. Hilason. Hmm? Kasi nagsulti ni mo nga di makahatag og kalipay akong bana, no? Ha, Lester?
Uy, tilay na putol niya do. Samtang ang iyahan na apa, magamit pagyud nako, malingkuran, mayakan, Ha? maduphan, maom. Makahatag pa siyang kalipay nako no, busa sorry na lang. Dili ko mahimong budhian ang akong bana. Biya. Maapa dong, mito ka rang imong kana sa... Wa pa ba naman sa atong tindahan day? Hangyo lang ko, bi. Iduot ng wheelchair sa atong kwarto, bi. Tukar akong gamit. Oh, ba? Mingaw pa man sa drong orasa. Wa may namalit. Sikita na, tatas kwarto. Mitukar sa dang akong gana. Kani mahinong tanong dili maputol. Katus kay gani dong, uy. Ang kagahi sa imong tiil na puli man dire. Putol man tuod ang duha ni mo katiil pero kining imo perting tas kiga. Kugun lagi di mas kilid ka na li drive day. Ako man Lisod naman permi. ko drive sa wa na kong tiil day. Wa na maginitaon day. Nagyod. Ako man dyan sige drive usahay manaog man kay Gunit kasi lang mong tayo niya. wheelchair. Ako'y madrive. Sige na. Ako rin bahala. Alipi. Lingkuran ta kapi. Kupti ng kilid ginawa na. Agay ka na. Awa pa gani upi. Nakabok Ara, sa oh. mga adira. Di ay ka na. Wa palagi. Ayo. Di ara gani. Unsa? Mabdus ka day? O dong. Mabdos na ko si kaduhatang anak. Bisag wa ka na tiil pero nagkahatag kagyapon ako laing anak. Bisag putol na ang duha ka tiil sa kumbana, apan na pamabdusan gyapon ko niyang usab. Daghan ang nanguyab na ako, apan sorry na lang silang tanan, kay dili ko ilisan ang akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nora, ginaingon, mahal ta ka, mao nga gihatag ko nimo ang dili angay gihatag. Apan salamat na lang, kay human sa akong paghilak, ang kalipay nga hilabihan mao'y mipuli. Mao kining nahitabo sang kinabuhi nga di na ako mahimo. Mahikalimot. Unsa? Ay, wala gidagaw, Nora. Si Mirna ang kuha nagustuhan ni GC. O, maningkamot yun ko na sila nga. Magkauyab sila. Wa siya mapaabot ni Mirna, uy. Hmm? Kay palikera tong dako. Di na makuntindog usa lang kalalaki. Oh, nibaw na si GC ano, uy. Pero, unsaon daman, si Mirna man yun ang iyang nagustuhan. Bayot. Ah? Ing na si Jessie B. Ako na lang ang panguyaban. Kay ako ang tinuod nga nahigugman niya. Sige na, bayot. Unsa? Ay, lagidong di si, ay. Pwedeng guulan ni Nora nga nasayod nga mamisita og manguyab kan Mirna. Og dili ka kuno ay magbalipayon. Uban ni Mirna, kay dili kuno kini matagbaw sa kalaki. Kinalang gigdakhan iya. Ano ba? Wa. Ay, yara nang gidaot sa Mirna, oy. Gusto mo na siya bayot nga siya akong panguyaban. Mao na. Soy, ako ba ikaw no, GC? Sino ra ang imong uyabon? Kay buutan na siya. Bata pa. Nya, klaro pa nga kayong virgin. Kanas Mirna, ay! Sabaw ka, uy. Agoy, ayan na lang to. Klaro na kayo nga. Kung ano ay, kanas Mirna? Ay, bukhang na kayo na siya. Ayaw ko na anak, ha? Bahala na, oy. Saon taman, si Mirna naman yun nga akong gigugma yun. Busa, bahala na. Og di na siya putli. Di na ako nagsapayan. Siya gyud akong uyabon. Si Mirna gyud bayot. Ay pastilanin mo, Jessie. Daghan na kay kong uyab, uy. Unyag sugton ta kabi, upat na mo tanan nga akong uyab. Kaya tulo naman kabuk akong uyab ron. Bahala na, eh. Bahala na, Mirna. Ipuno lang yun ko diya sa imong uyab. Sige na, sugtan ako. Ay, tanaw ko ni mo, dako ka maglawas. Sige, tistingan ta kag sugot.
Bantay bitog dili ko matagpaw nimo ha. Basig lawas na say gadako nimo ha. Unya ang tinaguan nimo gamay. Sige na, nagisugot ta ta. Uyab na ta, Jessie. Dagang salamat, Daimirna. Dagang salamat. Unsa? Gisugot ni Myrna si Jessie kapi. Uday, wala isulti ni Jessie na ako ganina. Gisugot na ko no siya ni Mirno. Kalain, di batasan na ng bayhana. Uy. Lagi, uy. Daghan na kayo siyang uyam. Unya iya pag yung gisugot si Jessie. Di man na maayong iya ha, uy. Ato na ko sa Myrna, be. Ato na ko siya sila. Uy, anong atuan man ni mo sila, ha? Ayaw, kina. Ay, mo sa sudyaan, nga. Iyang gisugot si Jessie. Ay, ayaw dayo, uy. Okay, katungo nila na pagsudya, uy. Lakaw na, uy. Ayaw, uy. Ayaw, gito, eh. Uy, kay katungo ni Ana. Ha? Ayaw, ginagbuhata. Ayaw, gitaon, Dainura. Sabat di ayot, uy. Di lang ko gusto nga iyang binuangan si Jessie. Busaan tuon ako siya karon dayon. Uy nga nagun tao masuko man ka. Uy, gisugot ako si Jessie. May mag-uyab mo nga dili man. Nahibaw manggod ko, nga wa kay gusto niya. Ako pa ikaw, Nonora. Pangita og laing laki nga imong uyabon. Ayaw paghandom nga mauyab di mo si Jessie kay wa siya gusto ni mo bisan gamay. Gamgit siya. Bayot. Unsa lagi kaya akong buhaton ba? Aron hingpit na ko nga maka-move on ni Jessie. Unsa man bayot? Ay, gibagan ka, mami. Mirna? Ha? Huwag galing ko. Human sa do kasi mana na mo balag uyab. Iyaday ko gibuwagan. O na, ala. Si Nora. Siya ang panguyabi, GC. Kay siya ang tinuod nga nagmahal ni mo. Pita sa doy, mamagig ko'y gusto anang Nura ko. Ikaw ba, no, GC? Ikaw ba? Bugo ka, gid, eh. Ha? Bugo, jud ko. Ato kagay magigugman na itong Mirna nga. Ay, bulhang naman kay ta. Da. Bulang itaw kayo eh. Iya diyang nagmi o kadaghan. O mo di ay. Pirat-pirat gaya po yung mata eh. Uy. Iba baya ka sa gidako nining ako ha. Pero Pabilib, gibuwagan. pabilib. Ay, pabilib tong pirat-pirat, oy. Pabilib to. Pabilib. Katilaw kasi alang imo, no? Bastilan. Na, dako pa rin. Unya taas pag yung kayo. Mao ginipirmi na itong maminsyon, no? Dako taas. Pero, why gusto nimo si Mirna? Aron ka masayon. Tungod sa kadaghan na sa mga laki nga iyang naagian. O si Nora, siya ang uyabi. Kay klaro kay birhin pag yun si Nora. Da. Kalahos gyud. Sige siya na lang akong panguyaban. Bahala na lang niyo eh. Tistingan ako siya og panguyab. Bahalag, wa ko'y gusto niya. Mas maayo pabitaw ka ng Nora ang imong uyabon. Kay klaro pa nga buutan o dili hinglaki. Si Mirna magudang akong nagustuhan ba eh. Pero, iya man nung gibuwag ganoy. Saba diya eh, watoy ayo tong bayhana. Kailangan sa kanang babae nga, daghan ng laki ang bugo bitaw nimo og utok oy. Katong Nora ang panguyabi. Katong Nora GC. Unsa to? Mamisita na ako yung gabi si Ay, Jessie. lagi, mamisita. Kung pagawa pagmayo tayo, karong gabi day. Unya, pagsulog og siksi. Si Nina day, aron ganahan siya nga magtanaw ni mo. Jessie, gisugot na ta ka. Kay mahal ta sab ka, Jessie. Salamat ka day, pero ay lang kalain day ha. Apat nang tinuod ba? Wadyo ko'y gusto ni mo. Gusto lang ko nga magkauyab ta. Bati mo ning laki ta nga wa tay uyab ba, di ba? Lisod kayo? Nahibaw man ko nga wa kay gusto na ako. Magmotel ta. Oo, dili ta kabalibaran, uy. Sige, dad ako bisag asa pa nimo gusto. Jessie. Kanindot pa din yung maglawas na. Kanahan ako ipasod ni Mauna bayot.
Human ko niya makuha sa makadaghan yun. Ayan akong gilikayan. Nasayop ka. Kanya si GC, aron hatun ka na niya og kasalday. GC? Mat, dagan kayong salamat sa imong pagbalik. Nora, mahal ko ikaw. Mahal kayo. Ay, pag-ugang mo, pag-ugang mo. Ay, magkalimot ha. Kalipayan ni palig si Jessie. O may pabati na ko nga dili na ko niya biyaan. Kaya nakaton na siya sa paghigugman ako. O nagpakasal dayon ming duha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold. Ginaingon. Kontriling mas lami ug mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Sikata sa akong ulitaw, oy. Inom-inom paggatas. Pagatas ko ma. Mura man hinoon kag minyo do. Nganong magpagatas ka man ko no? Aron ready. Ready saon sa Arnold? Si mama baya oy. Mangutana pag yun. Ayaw ka bala ka ma. Kay way sabit kini imong anak. Ulitaw ni. Ay binuang di Arnold ha. Unsa iway sabit? Tingano man di ay. Si mama gid oh. Padayon nagkaon di ama. Duhatan ni Bay Arnold. Di man gikan. Lagi kang Leticia, asawang Edi. Mao ba? Dako lagi. 2,000 lagi ni. Oh. O imo ning 500 oh. Salamat kay Bay. Karang gabi ko no kay mo overtime iyang bana nga si Edi. Oh, unsa oras sa gabi bay? Dali, sod. Dayon, bag-o pang mipiya ang akong bana. Nalitis siya. Ay kalain ni mo, uy, magnang mangkanako dong, uy. Let na lang, good, okay? Sige, lit. Let's go. Ayay, nahibilin man ang akong service firearm. Tuol pa mas ko sa amo. Wala ko tong balikon. Bay, para. Doon ako yung nabiyaan. Naog sa ko, bay, ha? Salamat, bay! Tagpawa ko, Arn. Katong tukay nga akong gihatag ni mo. Punaan ko to kung masatisfied ko, okay? Okay nang. Nang nasod. Let na lagi. Time pa sa ha. Kanang akong gusto ka ng kilukos ko ko ni mo. Sige. Ayaw paglihok. Rapist ko. Unsa? Doon na ko sa amo. Bahalag malate ko gamay. Ako na ba itong gitiksan ang relibuhan kong gwardya na si Dindo nga malate ko gamay. Kay gibalik na ko sa amo ang akong service firearm. Uy! Tingog ka to sa akong asawa. Si Leticia ka tong may singgit. Uy! Girape ang akong asawa. Magdali ko. Ikaw karoon na makatilo sa akong service firearm. Kung kinsa ka man ni-rape sa akong asawa. Magdali ko. Ayaw paglihok. Ayaw kita. Leticia! Matay ka na nag-rape, di mo! Eddie! Patay na ko. Eddie, usa ba? May kukuha ni Pisin ni Noy. Magdali ko. Ang hospital. Eddie, gusto na si mong pagpabuto! Eddie! Ikaw dito napabuto gabi Bay Edi? Ako ba'y? Ito kay Ikyas ang rapist. Animal siya. Kinsa may grape? Kinsa pa? Ang akong asawa si Leticia. Ha? Grape si Leticia?
Unang may katawa man ang kabay. Wa ba ay? Diyan ha? Askang buanga. Rape style ay gihimo ni Bay Arnold Kalitisya. Askang buanga. Oh, bay. Sinalitis siya ang buang. Kaya siya may nagsugo na ako nga. Ang iyang gusto ko no, kanang mura ko no siya girip ko no, aron matagbaw siya. Di ako lang na siyang girip-rip ko no, hay. Singgit man po siya maayo. Atik-atik ba? Samtang nag-agu, nagsagit-sagit. Timing bitaw nga mibalik si Noy Idi bitaw. Nasakpan hinuon ming duha nga nagturjak, rip-rip. Unya. Wa ka maigo dihang gipabutan ka sa pusil ni Edi. Daryot oy. Uy. Magay kaluyan si Ginoo. Dali ko misibat, miambak din ko silang bitana. Amawa bitaw. Ay, magkatawa kung magunahon na gabi eh. Grabe. Thrilling. May masab din makulbaan ta, no? Sus, grabe na yun sa panahon karon. Gilugos gabi is Leticia. Di ba nga, mag-60 years old naman si Nang Leticia pa? Oo, kami rin mga idara na, pero may misa ka sa ilang gabi o gilugos siya. Hala, no. Arnold, ayaw na paglakaw matag gabi ha? Nahadlo ko. Sa may mga kadlukan ma? Nga ma-rape ko. Ay, pa sure dia oy. Saba dia mo eh. Hala no, katawa lang. Mo, ma? Hala, oy, naa po, oy, 55 years old pa ko. Oh, Kilugos pa man gani si Leticia nga sa 60 anyos na siya unsa pa ka akong 55. Ha? Hala. Oo. Ginoo ko. Sa isinta na si Leticia ma? Di halata. Tempa. Nakailara ba ko no si Edi sa ni-rape ni Leticia? Kay ni si Leticia kinsa ang mga lalaki. Kinsa man ko no? Wa pa gibutyag. Kay mao'y tambag sa ilang abogado aron dili makaikyas ang rapist. Patay. Kuyaw ko yun ita. Hi, Arnold. Hi, Terry. Nisa ba't magkakagwapo, Arnold? Samot ko taon. Maura maghihapon ay. Ikaw hinoon. Ano ko na yung pagkasiksi o kanindot sa imong lawas eh? Kaya ito asgaw sa imong bana. O kami nga. Gimingaw, pero antuso na lang ang kamingaw, Notes. Niyaman ko. Mananambal man ko. Sabat ka di, Arnold, uy. Asahian ka. Kidato pa. Marag yun, daga ko diri. Tinood lagi ako gisulti. Tambalan ko ng imong kaawaw. Tana sa inyo na. Kaya nagawa ka ilawan ni Uy. Tagpaunti ka. Ihatag ko na mo ang langit. Sige. Saka sa kong langit. Nos. Inadala ka. Ang lamok. Gilamok akong lubot. Ayan na si Dugong! Iapot na! Ibtan na! Ni ala gusto dong ako ba nanod? Gibinoangan lang tani. Bino eh. Padayon mo ta. Sige, pakpak na sana. Ayaw, anak. Ayaw, no. Asa man ko, may barog man ko. Ibalik na ba? Bahalag, nagbarog palis. Sus, kinulaw ko ito. Kawil-kawil. Balik, uy. Balik na diri. Insert na balik. Musibat ko kay Basig. Si Dudong yung ba na makapatay na ako. Ha? Teka na. Oo, tapos ato sa luyo sa may kusina, agi. Ato dito, pagdali, Arnold. Bye, Ben. Salamat kasi mong pagluwas na ako gahapon. Still, ano sa mga imong bisyo ba, Arnold? Apil ko ka nervyos ni mo gahapon, ta? Uyawal gin ako. Dahil nanaong si taxis by Dudong o magdiskarga siyang daang mga balikbayan box. Sus, abingin ako nagkomedya ka alto? Komedya ko taon? Inuur mo ako pagsinggit. Askang trilingaw eh. Ganahan ko. Uy, undang na taon na Arnold. Kay kung di ka mo undang kay trilingan ka na, basig triling o niya po ang imong kamatayon. Bay, Ben.
Bisag itambagan ako sa suod kong amigo nga si Bayben nga paundangon ako sa akong bisyo. Pero huwag ko mo patuo. Ambot ba? Trilingan magi ko labi na masakpan ako sa mga bana sa akong gipang torjak. Mas thrilling, mas lami. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Linlin, kinaingon, kung unsay gidili, maoy lami. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ayan, ikaw na tikaw-tikaw diha. Aha, kamot na akong pana. Oy, Len. Oo, ako oy. Tug na lang dagbalik. Alas 3 pas kadlawon. Asa ba ka? Ada, mo atukos marawi oy. Kalagot. O ka lagi mo kawas ganina alas 3 sa kadlawon. Padung akong mukawas oy pero kamatang akong bana. Mo ba? Nag-alibay lang unta kaniya. Alibay ko taon. Mahibong siyag asa ko. Karong kadlawon na lang ha. Din. O sige. Dali kong budbud ha. Di mo ko'y budbud. Kanang budbud pilit ako. Pilit man ko niya ako agad. Ay sige binuang di agad Jipoy. Sige. Dadan tigag budbud, mangga og sikwate. Kana. Kalami. Maghinay lang ko. Aron dili makamatang akong bana. Nagpaabot na turon ako si Jipoy. Pasado na sa alas 3 sa kadlawon. Mapaingon na siya sa iyang pagpangumprag ista sa pasil na ibaligya siyang asawa. Manaon ako. Hot na nagkaon ang gipalit akong budbud sikwate ug mangga. Kay kining budbud na po nako ang imong kanon. Ang pagdali ko, Jipoy, tunlong sa nila ako akong budbud ko. Dali Ni ambing si Kwati, be. Dali ginom. What? Uy. Ay, kainit pa ni Koy. Patay. Nagkamatang akong bana. Piskot ba yung kinabuhi eh. Kano sa man taong ko kadaman ni mo linlino eh. Isda! Isda mo diha! Isda! Ke! Labas na nga akong isda, ke! Isda! Labas ng isda ni mo, Vilma. Ay, labas! Mupalit ka iti. Ay, patanawas Pila ako. kilo? Tanawas ako. We. Tanawas ni Labas to uda. Nya, tagpilang kilo na. 3.80. Uy, kumahal. Ngano kang linlin brato raman? Ha? Kaya naman liya sa dagisdas linlin iti. Oo, pero usahay, dili pa bayad. Sa'yo may pasabot. Ay, pangutan na lang niya si Jipoy nga imong bana. Jipoy, di pa ka mukaon. Nalamin ng tinuwang isda nga akong gituwa, oh. Busog ko, Bil. Busog ka? Di makanikaon? Dito. Di dito, ha? Dugod, Sa ilang linlin? Ha? Pag sure, Jipoy, ha? May nakasulti na ba na kung kada alas 3 kunos kadlawon, muhapit kag li dihan dapita. Sabi mo ipasabot, ha? Unsay imong ipasabot? May relasyon mo duhas linlin? Relasyon ba? Wa, uy. Wa mo magawa si Linlin silang bahay. Natuog pa karon siya. Basin. Nagsabot mo nga magkita rong alkalahon. Di na ako'y kapalit niyang budbud og mangga. Huwag kinagawas. Paamitan ko din Oh, hala, si Vilma. Hala, misunod man ako. Uy! Nagkasama ka din, Ha? Kasi mo ipaabot din, Hipoy. Woman. Adto naman ko. Tepa, unsa ng plastic ni mong gida? Tanawa ko, bi. Ay da, wara ni. Ay da, basura ni eh. Labay na ko dito sa unahan. Tanawa lang good ko. Be,
Ikaw ba? Nat. Mukos man ka. Ginang basura ni. Ako na ba yun? Basura yun. Basura gid di Aida. Saan ka? Totoo na kang basura to akong gilabay. Aw, matuo kay imo magilabay sa may basurahan. Ito na ko eh. Balik ko sa ato kay kadlawon pa. Yabag. Sige ay. Ano ko, basura? Daoroy, pakaron ingnon ko mo uli nas amo pero mutago ko. Ha, bawa na ka dong. Panid-an ako sa jipoy kumulakaw na ba siya og di na siya mobalik dinhing napita sa ilang linlin. Layo-layo na siya eh. Tempa-tempa, tanawon ko ang plastic nga iyang gilabay sa basurahan. Tanaw na ko kung basura bagyod to tinuod ang iyang gilabay. Be, darang plastic nga gilabay ang jipoy. Tanaw na ko sa isod. Oh, mangga og budbud ang sud sa plastic. Kanindot pa sa maong mangga. Unya ang budbud init-init pa. Ha, basura ha? Kinsa mayang hatagan ini? Si Lilin? Ngigago nilang duha. Tonas Vilma. Mubalik ko sa Linlin. Magdali ko. Balik man ka. Iyay. Gusto kang Lindong? Nagduda na ko ninyo dahil ni Linlindong. Masakpan tagali mo, bantay lang mo na ako. Makaingon gid mo niya mo, baw-wow-wow. Hinayan ang tingog ni mo, day. Nanon? Nangatog ang mga bata. Hilom, mawa ka sa itong mga anak. Hilom na good. Ay, Vilma, okay, wawat diha, day. Ngano naman sad tay, palit na sad kag ilim nung makahubog tay. Didaan ko naman sa kong kalipay, day. Ay, kahit ang wawa diha, ay, gamay lang ba yung tao nang nabili na kong kinabuhi, day. Hilom dia tay, uy. Mao gidayon ka. Tay pa ka diyot. Tayo. Lamat, tay, lamat. Duha na ni kabutilyang sikit. Ato-atos tatay ni mo ay. Tos tindahan ni Arlene. Puerting hubugan na. Sagdi lang to siya, uy. Dah, mo naman ginas tatay. Palahubog, sukad na matay sa nanay. Manuktok na patog kadlawong dakos tatay. Sagdi lang. Blaka man ka. Ako rin mo abling tatay, good. Bel. Kadlaw na. Dala ko pasil. Mumpara ko isda. Aron sayo ka makabaligya. Siya? Atar ko? Sige. Kay matog pa ko, po eh. Sige, katulad balik. Kini murag mani. Way kulpa. Way mo sunod nga asawa kay katulgon pa. Dalion lang nato, ha? Kay basig mo bangon ng akong panang. Madayon ra ba ng pangita na ako? Sige, Lin. Mayo kay nagduster ka lang. Tuyo na ako ni. Ninduta ni. Sayo na kayong isud. Talikod. Igwad. Hala. Lauma. Diretso, ha? Wait, kiss. Lips to lips sa tapoy. Ay, nalagod. Ikaw man na lang. Magtali ba ka mo? Pas-pas. Mamapaot ko slupi. Uy, kahait slupi. Ako tahan. Ang imong ugangan po. Tatay na nakakita na to. Inyo na yung ibtong lubi. Oh, boy. Hubog ka tatay. Dili na kailan na to kay ngit-ngit gamay. Kinsa mo? Dalaki na, wa sila kailan na to. Wa siya kaila. Wa ko kailan ni mo, Chipoy. Kinsa mo? Patay. Len, ha? Kamu surikbut ng ido? Tay? Usay atay! Kaputi ba mo glubot no, ha? Tay? Isumbong tika sa kong anak no, kasi Vilma. Ikaw Lenlen, wa kay uobahan ako. Dako kang minyo niya. Surikbut ka din sa akong umagada. Kaya no, mura ba yamog mga iro no? Ay, nalang may isumbong sa imong anak, no eh. Apila ko?
No, ikaw man lang ka na. Tiwason sa ninamo na hawa sa daha. Saon man ni, uy, unsay kitili mo. Di kuyawan ko diyang nasakpan ning duha si Chef Boy siyang ugangan. Pero saon man, unsay kitili mo, may lami, be. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si PD, ginaingon, bugat nga pasununon sa ginikanan nga makaanak og PWD. Pasalamat gyapon kita sa Ginoo, kay grasya man ang dunay anak. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid nako mahimong may kalimtan. Noy! DVD! Ato as baskitan si Bernie! Nga naman no? Nakakitag sung bagay! Unsa? Grabe po ninyo. Kay bawo mo nga amang ng akong anak, anong sungugon pa man ninyo? Kung kamo ba kay naamang no? Unya ako yung bugal-bugalon, usaman, bugal-bugalan ta mo. Ay, Sugot mo. Ay, sorry kayo, Noy Pide. Sorry kayo. Pasayloon ta mo ha, pasayloon ta mo. Pero, di na ko gusto nga mausap pa kini ha. Tanabir ni, mamaulin ta. Sa sunod, kung gilaay ka sa ato, ayaw pa doon ni mga bugal-bugalon. Kaya dili gani ko kung magkakuwanta na, tingnan papatay ko ni sila. Bye, Noy Pide. Mo gani nga dili ka magpaduol nila. Bahalag mag-inusara kay sus, bugal-bugalon ka ni mga tamana. Maluoy maguguni mo doon. Ay. Parehas kitag problema, Pidi. Nasa akong anak nga babay, bugal-bugalan lang sama niyang mga babay. Pero maldita man si Luta. Di palupik, uy. Bahalag magkalisod siya tabi. Ambol sa doy. Daghan mga batan ang karon nga bugal-bugalon kayo. Kasagaran sa mga bagong tubo ron, way batasan. Dili makamang respeto sa ilang isig kaingon. Maog yun. Sakto yun kas imong gisulti, Pidi. Mao man gani nga gipa-eskwela gyud na nakos Luta sa SPED kun special education aron makat-on na siya og taro nga pamatasan. Mas maay gani pa ng mga PWD sa Manila ni Luta ug Bernie. Kaya may respeto pa sa mga tao. Nga sama na itong idara na. Mo nga kita sa mga ginikanan sa mga amang, nakat-on na lapog og sinyas ng inamang aron magkasinabot ta. Ha. Ha? Unsa? Naibuka ni Luta? Ala, unsa man ko? Wa pa man taon ko makaluto. Mamuhi na karong taon-taon ang spell class. Magdali-dali kong luto mi. Kaluyan ka sa Ginoo, anak. Niya malagi ni Luta. Namuhi na day mo? Kaluyan ka sa Ginoo, Luta. Pastilan. Ay, mamalit na lang taglutong daan bing nga sudan. Unsaon nga, nalingaw magkukuri-kuri din isbay. Nalimot kog lungag. Kadit ha, kay mapalit pa ko. Kamu nalay palit ni Luta? Nala. Ay mo pagdugay ha. Kay aron makakaon na dayon mundo ha. Luta? Luta, nga nung nagsigi kag suka? O nga nung mihila ka man, ha? Nga no, Luta, sultihi ko. Unsa? Mabdo si Luta, Marilo? Oo, pwede. Kaluoy. Kisa mayamahan. Insa pa, hindi si Bernie. Unsa? Ang akong anak ang tag-iya sa gimabdos ni Luta? Luta, Berne. Aron di mo sugsugon sa inyong mga classmates diri, magmudyo na lang mo sa bahay, ha? Sa bahay na lang mo.
Ayan, huwag kabala ka. Modoa ro ko sa bahay ninyo, okay? Bernie, ha? Okay ro ba nimo? Ha? Okay, maayo. Luta, ampingin ang imong bibi nga na si mong tiyan, okay? Tiyan. Oh. Nya, di lang ko madugay. Sabaan ni mga ito. Yoril ka. Amping mo filmi, ha? Unsay Ginoo ko, manganak ka na. Pide, dado na to sa ospital ang akong anak. Manganak na sluta. Pagkali, oy. Naunsa ka man? Ha? Naunsa ka? Nag-inamang ka man hinoon. Oy, karong diya, oy. Sorry. Naratol man ko, oy. Si Bernie mo ipo na sa ospital kay atakihon niya ako. Bernie! Anak! Ubanis, Marilo! Si Marilo, si Luta sa ospital. Kay mga anak na si Luta. Bernie! Salamat in taon kay dali ra kang nanganak, Luta. Ha? Bitaw, gwapa ang inyong anak. Ayaw na pagtabi diya kay Luya kapag kayo. Bago ka pang nanganak. Pastilan. Magkalingaw na kayo na kung apo. Sabani, lisura ini. Nag-away man ang duha. Ay, ato na ko. Aron mahusay, mahilom. Ay, sabani. Buwag mo sa Bernie? Ano man ta? Oy, may uyaw si Bernie gwapa. Ha? Muratag unggoy? Ay, murag unggoy? Ha? Murag unggoy? Ay, pastilan. Mayuyabang kuno ka, Bernie. Mabuang ka ni. Tinoon man eh, ha? Kasultiun man. Ha? Di maayo, Luta. Nagsilo sa deka. Luta. Ay, sos. Luta. Labang ko no taon ka niya. Ay, lang silos-silos. Kaya may anak naman taon mo. Huwag man lang nakukuha niyo mo, Jol, ha? Awaday mo makahimo day taon ginag-away. Balik ugma. Ha? Ay mo pag-away-away. Bati na. Sige, anto na ko kay matagdan ko ninyo, ha? Babay ninyong duha. Rida, you're welcome. Ganun misinggit magaluta. Gusto kang mujirjir sa imong asawa, Bernie? Saan na one round ra. Kung mabaliban, imo rin lugusin, Bernie? O lagi ba na ka? Pero may baliban man ang imong asawa. Ay, pamugos. Oy, nanghagis mong ka. Bernie, usta na. Usta na ka na, Bernie. Usta na. Usta na, naluoy ko sa kong anak. Kaya matod pa niya, bisag one round lang kuno. Pero nibaliban man si Luta.
Ay, nanghagis Bernie. Suka na to. Magpa-jirjir lang si Luta aron dili manghagis ang iyang bana nga amang usab sama niya.